Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Nagkasinabot na ta mga igsuon nga wala say magsaba-saba. Pag naay magsaba-saba, pikpika lang ang abaga. Dili na sila matingala kung gipikpik nimong abaga, buot pasabot nagsaba-saba sila. Amen. O magsinabtanay ta ninyo kay ang atong panahon sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo, pila lang ka mga oras. Usahay ang uban di pagani maabot og oras. So atong tagaan og importansya, hallelujah, ang pulong sa Ginoo kay mo na giingon gyud mga igsoon nga importante gyud ning pagkaon sa atong mga kalag. Amen ba mga igsoon? Hallelujah. O kung doon na mo'y mga balaang kasulatan mga kaigsuonan, atong buksan dinhi sa Titus Kapitulo 2 versikulo 7 ngadto sa 15. Tito 2 versikulo 7 ngadto sa 15. Praise God. Ang tanan anda moingog amen. Praise God. Tanang mga bata moingog amen. Dili magsaba-saba ang mga bata moingog amen. Oh, hilom sa ta. Matod pa sa verse 7, sa tanang butang, ipakita ang imong kaugalingon, ingon nga panig-ingnan, sa maayong binuhatan o sa imong pagpanudlo, ipakita ang kaligdong pagkatalahuron. Verse 8, og ang maayong sulti nga dili arang masaway, aron ang kaaway maulawan sa diha nga wala siyay ikasulting mangilad batok kanato. Agdaha ang mga ulipon sa pagkamasinugtanon ngadto sa ilang mga agalon og sa pagpahimuot kanila sa tanang butang. Kinahanglan dili na sila magmasoplahon kanila og dili na sila magpangawkaw. Hinunua kinahanglan magpakita sila sa bug-os nga pagka maunungon aron nga tanang butang sila makahatag og pasidungog sa tuluohan sa Dios sa atong manluluwas. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Verse 12, nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Diosnon og sa pagpangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapungganon sa kaugalingon, matarong og Diosnon dinhi niining kalibutan na karon nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Verse 14, nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan og sa pagputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud nga mga masibuton sa maayong binuhatan. Last verse, isulti mo kining mga butanga, himoa ang pagpangmaymay og ang pagpamadlong oban sa bug-os nga kagahom. Ayaw itugot nga adunay mga matay magatamay kanimo. Ang Dios atong nadungog mga igsoon alang sa dugang pagpanalangin sa mga pulong sa Dios, magaampo ta mga kaigsuonan. Dalaygon og mahimayaon na Dios, takos ka sa mga pagdaig, mga pagpasalamat Ginoo, bisan pa nining mga taknaa karon Lord sa imong mga pulong nga among ginabasa karon. Itugot Ginoo nga dili kini malabayng kawang sa matag usa kanamo Lord, nga kining mga pulong nga para gayud sa matag usa kanamo Ginoo. Ikaw magapanglihok sa matag usa Lord nga among mabati ang imong presensya, panalangin gikan sa pinakagagmay nga mga bata hangtod sa pinakahamtong ugad nga among mabatyagan ang pinasahi nga hikap nimo Lord, ang mga pagpanalangin nimo espirituhanong pagpanalangin ugad. Dalaygon ka sa walay katapusan tanan mga paghimayag kadungganan among ibalik diha kanimo lamang Ginoong Hesukristo. Amen. Praise God. Og nining matak na karon mga igsoon, mohangyo sa ko sa inyo ang tanan nga nakakuan sa wifi, palihog lang i-off ninyo. Gawas lang sa atong live kay ang atong live
dili matarong mga igsoon tungod sa daghang nag-connect. Please, para nga makita sa mga katawhan ang atong live mga igsoon, makashare ta bisan wala sila dire, makaabot ang atong mga pagwali mga kaigsoonan. So hangyo nako, i-off ninyo ang inyong mga cellphone mga igsoon. Praise God. Padayon ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Excited na ta mga igsoon? Praise God. Tanan excited, ipalakpak ang mga kamot mga igsoon. Ang pulong sa Ginoo dili ni siya para sa usa lang ka tawo. Amen. Ang pulong sa Ginoo para ni siya sa tanang mga tawo mga igsoon, walay pili. Sa mga taong gagmay o sa mga taong dagko, sa mga taong puti o sa mga taong itom, way pili. Ang pulong sa Ginoo para sa atong tanan. Amen. Matod pa sa uban, murag ma-misinterpret nila nga naay pinalabi ang tao kung magtanaw ka sa una sa kanto bitong kung sa Surigao pa mi ba kini bitong mga kungking sa una ilang huna-huna nga murag kuan sila talamayon, pero mga kaigsunan sa tinuod lang walay pinihig ang Ginoo. Tanan nga tao sa kalibutan gihigugma na sa Ginoo o gikinahanglan na sa Ginoo nga makabaton sila kaluwasan, maabot ang mga pulong diha sa ilang kinabuhi aron mga kaigsuonan, hallelujah, nga makadungog sila sa pulong sa Ginoo, makabaton sila kaluwasan mga igsuon. Kay dili lang para sa mga Bisaya ang kaluwasan. Dili lang para sa mga Amerikano ang kaluwasan, dili lang para sa mga lumad ang kaluwasan, dili lang para sa mga dato ang kaluwasan, dili sa mga pobre ang kaluwasan, kundi para kanatong tanan. Sa tanang mga tao nga naa nagpuyo ning kalibutana, tanan nagkinahanglan tag kaluwasan. Amen? Kung nagkinahanglan tag kaluwasan, nagkinahanglan tag mga pulong sa Dios. Tanan nga nagkinahanglan sa pulong sa Ginoo, magapalakpak sa mga kamot mga igsoon. Hallelujah. Lingay imong katapad ug ingna siya. Ipakita ang imong kaugalingon, ingon nga panag-ingnan sa mga maayong binuhatan. Nakuha ninyo? Ipakita ang imong kaugalingon. Ingna sige lamanuha, ipakita ang imong kaugalingon. Lamanuha imong katapad, hawiri ang kamot ay sag undangyo. Buhi ayo sa buhi. Ipakita ang imong kaugalingon, ingon nga panag-ingnan sa maayong binuhatan. Okay, nagsinabot na ta. Kinahanglan nga atong ipakita sa atong kaugalingon ang maayong binuhatan. Praise God. Kinahanglan nga kita mga kaigsuonan nga nagpangalagad sa Ginoo, usa ta ka leader. Amen? Leader ta sa atong kaugalingon mga igsoon, kita ang nagdumala sa atong kaugalingon ug unsaon nato na ipagdumala ang atong kaugalingon. Kung maghisgot ta sa atong pagpangalagad, walay pinaka-leader, walay laing pinaka-leader nato mga igsoon. Kinsa may pinaka-leader nato? Si Jesus Christ mga igsoon. Siya ang leader. Panultihon, a good leader is a good follower. Si Ginoong Hesus mga igsoon, siya ang atong pangulo, siya ang atong leader mga igsoon. Og usa siya ka maayong panag-ingnan nga leader. Amen. Tan-awa ra unsay gibuhat sa Ginoo tungod kay siya ang pinaka maayo nga leader. Mga igsoon, dili siya angay sakiton, dili siya angay nga mag-antos mga igsoon, pero iyang gipakita mga kaigsuonan, nagtudlo ang Ginoo mahitungod sa pulong sa Dios nga kinahanglan nga mahimong masinugtanon ta, kinahanglan nga moantos ta ang atong buhi nga Dios mga kaigsuonan, tungod kay siya, hallelujah, panag-ingnan og siya ang nag-una kanato mga igsoon, nagpakita siya sa iyang kaugalingon nga iyang giantos ang tanan mga kaigsuonan, iyang giagwanta ang tanan mga kaigsuonan para lang sa matag usa kanato, para kanimo o para kanako mga igsoon. Amen. Praise God. Ang Dios mga kaigsuonan, siya ang atong pinaka-leader. Ang Ginoo nagtudlo sa pagkabalaan. Ang Ginoo mga igsoon, nagtudlo siya sa iyang mga pulong, kinahanglan nga magbalaan ta. Pero ang unang-una ang Ginoo maoy balaan mga igsoon. Balaan ba ang atong buhi nga Dios?
Wala siya sala mga kaigsuonan. Walay kunot buling ug mancha ang atong Ginoo. Gitudloan ta niya nganuman walay dapit ug walay tawo nga makasulod sa gingharian sa langit mga kaigsuonan kung walay pagkabalaan mga kaigsuonan. Praise God sa Psalms 99 mga kaigsuonan. Matod pa din sa Psalms 99 verse 9 mga kaigsuonan. Praise God, ang pulong sa Ginoo nagaingon sa verse chapter 99 verse 9. Bayawan ninyo si Jehovah nga atong Dios og magasimba kamo didto sa bungtod sa iyang pagkabalaan kay si Jehovah nga atong Dios balaan man. Takos siya nga sundon mga igsoon, sundugo nato. Kung kita bautismado sa pangalan sa atong Ginoo mga kaigsunan, gitawag na ta og Christ like. Sama kang Kristo. Kung unsa ka maayo ang Ginoo, kung unsa ang iyang pagkabalaan, mao nay atong sundon na ipabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Praise God. Lisod man huna-hunaon nato, lisod buhaton sa uban ang pagkabalaan, pero suginlan ko ikaw kung ang gugma sa Dios, kung imong gibati nga imong gihigugma ang Ginoo, praise God, dili lisod ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang Dios na higugma siya kanato, dili lisod ang pag-antos sa Ginoo. Giagwanta niya. Amen. Kung atong hulagwayon ang pag-antos sa Ginoo mga kaigsunan para sa atong kinabuhi, dili lalim mga igsuon. Unsa may gibuhat sa mga tao kaniya, gitamay siya, giludan siya, gibunalan siya, gikurunohan siya tunok. Praise God, grabe ang pagbiay-biay diha kaniya, pero iyang giagwanta ang tanan tungod kay nahigugma siya kanato, nahigugma siya kanimo, nahigugma siya kanako mga igsuon. May hinungdan nga nakabatunta og kaluwasan. Niantos ang atong buhi nga Dios tungod sa iyang dakong gugma kanato. O gikinahanglan sa matag usa kanato mga kaigsuonan. Praise God. Kung gusto kang makalabang o makapadayon sa pagpangalagad sa atong Ginoo, anto sa ang tanan mga igsuon, unsa may moabot sa imong kinabuhi, na may mga pagbiay-biay, na may mga pagtamay, na may mga pagluto sa imong kinabuhi, na may mga pagtesting sa imong kinabuhi, ayaw pag-question nganong ingon ni ani man nangalagad tanak ko Ginoo, gusto kong magbago nganong daghan may niabot sa akong kinabuhi ingon ni ini. Ayaw pag-question, sabta nga kana kabubuton sa Ginoo. Para diha masuta kung unsa ka kalig-on diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kung gisakit ang atong Ginoo, gitamay siya, gibiay-biay siya mga igsuon, ingon ni anak pug kang mga lagad sa Ginoo. Hinumdumi nga naagyoy pagbiay-biay og naagyoy mga pagtamay. Amen. Kita ang sumusunod diha sa atong Ginoo. Kung giunsa si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, ingon ni ana usab kita nga mga sumusunod sa atong Ginoo. Busa ayaw na pagpangutana sa imong kaugalingon ngano man daghan tag mga question, daghay question mga igsuon, ngano man nga ingon ni ana man ang usa ka tubag mga kaigsuonan. Kung giunsa si Ginoong Hesus kaniadto sa dihang nagpakatawo siya, naghimo siya panag-ingnan mga kaigsuonan, ingon ni ana usab kita nga sumusunod sa atong buhi nga Dios. Ingon ni ana usab kita nga mga Kristohanon, daghang mga pagbiay-biay, daghang mga paglutos, daghang mga kasakit, na ay mga kalisod, na ay mga tentasyon. Amen. Kinsa may wala gitintal dire? Kung wala ka gitintal, ikaw ang maninintal. Pero kung moabot gani ang tentasyon sa imong kinabuhi, paglig-on sa imong kaugalingon. Amen. Naabay tao mo ingon nga wa gyud ko gitintal. Kitang tanan mga igsuon, ginatintal ta kanunay. Ang yawa na kanunay, pero hinumdumi, dili nimo na malikayan kung wala kay kalig-on diha sa pag-alagad sa Ginoo. Mabitaw sa una, di na ko na makalimtan. Year 2004. 2004 mga igsuon, wala pa ko ni gawas mga kaigsuon na ay mga lakaw-lakaw na mo. Uban ko ni Pastor Mario, nag-work man ko dito. Kini bang maglakaw bitaw magbiyahe, daghan kayo kay makatulog man ko dugway daghang istorya. So para walay matulog, sige istorya hangtod diabot na sa mga pangutana. Pastor Mario Pistanyo, pangutana ko niya. Cora,
Nga naman nga, wa pa man jud ka nanguyab. Unsa man imong gipangita? Kay naay maninguha, di ba pug ko magplano, wa pag ko plano. Nya, siguro way plano kay way gusto. Di ba? Pag way plano, way gusto, pero naay gusto, naay plano. Ingon siya nga, unsa man imong gusto? Engko nga na ako'y gipangita, pastor. Dili man ko perfect, pero na ako'y gipangita. Gipangayo na ko sa Ginoo. Siya unsa man? Engko akong gipangita, pastor, kanang naay taas, dako, ug gahi. Ako ginang istorya. Oh, lain na mo huna-huna diha ba? Tinuod na, oy. Makasulti ginas Pastor Mayo. Paingon may atog bugin nun. Nagbiyahe mi. Katawa. Hoy, kura, naunsa ka? Ingko lagi, Pastor. Maudjud ni akong gipangayo sa Ginoo ba? Unsa man na? Di, para nga dili siya magdaot ang huna-huna. Ingon ko, Pastor, ang akong gipangayo sa Ginoo. Kay daghan ako og nakita og na-experience. Bisan inaadto pa nga katuigan 2004, daghan kog nakita nga problema sila sa ilahang relationship. Problema sila sa ilang panagminyo mga igsoon. Abi ninyo og unsa? Kung wala na mga kaigsoon na atong gipangayo sa Ginoo. Ingon ko, pastor akong gipangayo na ay taas dako ug gahi. Siya bastos. Ingon ko dili na bastos pastor. Ingon ko dili na bastos. Unsa man day na? Nangita ko og lalaki nga taas og pailob. Nangita ko sa lalaki nga dako o gugma. Kay kung taas o pailob, makaantos siya og unsa ko. Amen? Kung dako siya o gugma, na siya kaluoy. Dili mo hupas. Og kini pong gahi, og na siya gahi siyang matintal kay daghan kay mga tentasyon sa kinabuhi. Nihilo man lagi mo. Nakasabot na mo. Ganina nakatawa mo ba? Unsay akong gipangayo. Tinuod na. Mo na ka mo, mga young people, ayaw mo pagpataka, pag-ampo pod mo sa Ginoo. Unsay ayaw mo sundog-sundog. Kung unsay akong gipangayo, ayaw ninyo sunduga, pangayo mo inyo. Tinuod na. Kay sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagid, kung walay sakto nga plano, mga igsuon, matod pang Brother Wilmore, bungkag kung way gugma. Unsaon man na. Dali-dali og minyo unya bungkag ra gyapon kay way klarong gugma. Sumuna kinahanglan mga ison ang pamalansi na kay pangayoon sa Ginoo. Ug ayaw pagpataka nga diretso sugot uy kay gwapo siya. Uy, ang kagwapo baya mga igsuon mo pa sana kana yung tinuod kang nahigugma. Amen. Kay matod pang pastor pag abli ana kanang kagwapo pag abli ana kalabira parehara. Kalabira. Nabay gwapos kalabira? Wala, oy. Mauna nga, kinahanglan mga igsuon. Matag usa ka nato. Maura gihapon, vice versa. Kamo nga mga lalaki, nagkinahanglan gihapon mong ingon ni ana. Amen. Kay kung ang babae, way dakong gugma diha ninyo, wa gihapoy pulos. Way taas nga pailob. Surrender na, taas ang kamot. Sorry, I will go to Bohol. Oh, mo ana man ay labi na kalisod. Biyaan ta mo, mularga ko. Mo na mga igsoon. Kaning wa pa nga minyo pamalansin na mog maayo, ay mong pataka. Kinahanglan nga mahimo tang panalangin, mahimo tang panag-ignan ang atong mga binuhatan, mahimo tang panag-ignan. Amen. Praise God kay daghang mga tao naglantaw nato. Labi na kitang nangalagad sa Ginoo, kinahanglan ipakita gyud nato mga kaigsunan ang maayo. Praise God, maayong ehemplo mga kaigsuonan. Muna nga kamong mga minyo na ayaw na mong pagmahay. Ayaw na mong pagmahay, kay bisan pag magmahay mo uwahin ang tanan. Padayon na lang kas pagpangalagad sa Ginoo. Pangayo na lang og kalig-on diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Lord, lig-on ako. Ingon ani man gyud ni Ginoo dawaton na nako Ginoo tabangi ko Lord. Padayon kong mga lagad nimo. Ay nagsurrender. Amen. Praise God. Kinahanglan nga ang atong Ginoo, hallelujah, maoy atong sundon mga kaigsuonan. Matod pa, hallelujah, sa ang atong buhi nga Dios, balaan man kinahanglan magbalaan ta. Og ikaduha mga igsoon, ang atong Ginoo nagtudlo sa pagkamainan tuson. Amen.
Nag-antos ang Ginoo, kinahanglan kita pod kabalutang mo antos. Dili lang kay panahon nga mangayo tanan kahayahay mga igsoon, mahikalimot na tao niya. Dili na pud ta mo antos kung naamay kalisod mga igsoon. Gusto nato permanente humba ra. Kaon pud ta ginamos. Amen. Dili kay pag sudan nato mga igsoon period na murag makaingon na dayon tag lisod. Lisod kaayo. Padayon ta sa pagpangalagad mga igsoon. Sa kahayahay man o sa kalisod, sa kasakit man o sa kahayahay mga kaigsoonan, kinahanglan nga mga lagad ta sa atong buhi nga Dios. Muantos ta mga igsoon. Amen. Sa Lucas 24 ngadto sa 46 mga igsoon nga ang Dios, hallelujah, kinahanglan gyud ta nga mo antos mga igsoon kung ato nang basahon nga mga verses mga kaigsoonan. Kinahanglan ta nga mo sakripisyo mo antos ta mga kaigsoonan. Sa ako nang gikaingon tan-awa ang mga pag-antos sa atong Ginoo, nakabenepisyo ta mga igsoon. Amen. Kay kung ni surrender to ang atong Ginoo mga igsoon sa grabe nga kasakit nga iyang natagamtaman mga igsoon, sa iyang gipahamtang sa mga tao mga kaigsoonan. Hallelujah. Wala ta karon makabaton og kaluwasan. Busa pasalamati ang Ginoo, praise God, og pangayoa nga Lord. Gusto ko nga mahisama nimo kung nakaantos ka Lord para sa kong kaluwasan, tabangi ko Ginoo nga maantos nako ning tanan. Praise God, nasayod ko nga daghantag mga suliranin, daghantag mga problema sa kinabuhi, pero mao nay challenge sa atong kinabuhi mga igsoon. Dili kay pagbiya sa pagpangalagad kundi magpadayon ta sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Ang Ginoo nagtudlo sa pagpailo sa pagkamapailubon mga igsoon. Amen. Ang Ginoo nagtudlo nga kinahanglan mo pailob ta. Ang Ginoo mo'y unang nagpailob mga igsoon. Pailob ang Ginoo. Giantos niya ang tanan tungod sa iyahang giptinguha o gipangandoy para sa iyang mga hinigugma. Kita ang mga hinigugma sa atong buhi nga Dios. Kanang tao nga musulti nga nahigugma ko nimo unya dili mo pailob, dili na tinuod nga nahigugma. Abi ninyo ang tinuod nga mo pailob sa magtiayon, ang tinuod nga mo pailob makaantos siya. Makapugong siya sa iyang kaugalingon. Makasabot siya. Amen. Tanang tatay mo ingog amen. Tanang nanay mo ingog amen. Kung tinuod nga nahigugma, makasabot siya, makapailob siya, makaanto siya. Unsa may meaning sa gugma? Nay mga yung people, sayon ra kayo mo ingon sila, I love you. Diba, Brad? MJ? Dali ra ang pag-ingog, I love you. Pero pangutanon, unsa may meaning anang I love you? Unsa may meaning anang love? Kanang gugma. Maghinuktok pa ug unsay itubag. Unsa may kahulugan anang gugma? Unsa man ang gugma? Ha? Ang gugma mo pailob. Ang gugma mo antos. Ang gugma mo laom. Pag mo antos gani, pag naa gani gugma, mo antos. Unsa man ang muantos? Muantos sa kahayahay? Muantos sa kalisod. Amen. Nabay nag-antos sa kahayahay? Naa siguro, mag-antos ba di katulog kay sige rag hipos sa kwarta. Basig tulison ba? Antos gyapon no? Mag-antos kay di man makatulog. Oh. Magsige rag bantay basig naay mga kawatan. Basig naay mga tulisan. Pero mga igsoon, maghisgotag pag-antos na agyod na sa kalisod. Naagid na mga kaigsunan sa kawaladon, antuson ang tanan. Praise God. Tungod kay mauna mga kaigsunan, ang angayan natong buhaton isip usa ka Kristohanon, makita kung unsa gyud ka kamatinud-anon nga nangalagad sa atong Ginoo, moantos ta mga kaigsuonan. Praise God. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Ang Ginoo nagtudlo sa paglahutay.
ang Ginoo nilahutay una. Amen? Di ba sa iyang pagpaantos sa mga tao? Pagpaantos mga kaigsuonan sa dihang gilotos siya? Lahutay siya. Amen? Hangtod nga namatay siya mga igsuon, pero nabanhaw ra siya. Gilahutay. Wala siya ningog, ayaw na, undangin ako ninyo bunal. Undangin ako ninyo pag BI-BI. Undangin ako ninyo paglatos nga naay napagisima-sima ba nga pag-anak mga dala ang unod, mga langkat ang unod. Nakalahutay ang atong Ginoo sa atong pagpangalagad mga igsoon. Matod pa sa pulong sa Dios nga ang mulahutay hangtod sa katapusan unsa man maoray maluwas. Pag dili ta mo lahutay, di gyud ta makabaton og kaluwasan. So lahutay dili ni papaspasay mga igsuon. Ang ato sa dihang nagsugod na ta og apil mga kaigsuonan sa bangga, mura tag nag-apil og lumba dagan ani. Amen. Nag-apil tag lumba dagan, dili ni ingon nga pinaspasay, pasikatay dili. Lahutay. Padayon hinay-hinay mga igsoon hangtod nga makalahutay ta, hangtod sa katapusan mga igsoon nga moabot ta sa finishing line. Walay ingon nga paspas ko karon kay para mahuman na kog dali akong pagpangalagad unsa man bot pasabot, mahuman ka nang mamatay na dayon. Oh, mahuman naman dayon itong pagpangalagad kung mga matay na. Na gusto ninyo mahuman na dayon. Dili pa oy gusto pa ta mo tagamtam sa kanindot sa kalibutan. Matagamtaman na to ang kanindot sa kalibutan kung kita nagpangalagad pa nga matinud-anon diha sa atong Ginoo. Pero dili na to matagamtaman ang tinuod nga kalipay kung wala tay pagpangalagad sa atong Ginoo. Praise God. Let us worship the Lord. Hallelujah. Praise God. Lumba ni nga atong giapilan mga kaigsuonan. Daghan man ang mga magbabag sa dalan, kinahanglan igmat ka. Ayog lingi-lingi kung ang imong kauban asa na sila. Amen. Lumba gani dagan ang imong puntarya agianan diha sa imong gidaganan. Dili ka magsigig lingi dito sa likod o sa kilid kay basig na ay nakaatang ba mao ra imong katumbahan. Amen. Sa atong pagpangalagad, kung maglingi-lingi ta sa atong mga kaubanan, ay ngano man lagi to siya. Nag-una man to sa ako nga nangalagad. Wa man mabago ang kinabuhi. Tumba na pug ka. May nga na pug kag wa lagi. Wa gihapoy nada. Mga lagad sa Ginoo tan-awan nang nag-una o. Badlungon gihapon. Kay naglingi-lingi. Kaayog lingi diha. Kay parehas ra man na nimo tao. Parehas ra na sila tao. Ang atong pagpangalagad isig paning kamo ta mga igsuon. Amen. Subay ta sa dalan nga gitudlo sa Ginoo nga angayan natong subayon. Ayaw paglingi diha sa wala nga naa nag-una sa imuha nga imong tan-awon nga naay kapakyasan kay dili gyud ka makalahutay sa unahan. Amen. Dili ka makapadayon sa unahan. Ang Ginoo naghulat dito sa unahan sa imong gisubayan. Padayon ka sa pagdagan sa lumba nga giapilan, sa pagpangalagad nga subay sa kabubuton sa Ginoo mga igsuon. Kay pag-abot sa panahon, praise God, imong madawatan ang kadaugan mga igsoon, kinabuhing walay katapusan. Amen. Di na malikayan. Sulod sa iglesia, dili na malikayan. Kung magsige kag tan-aw sa imong kauban, sa imong katapad, uy, dugay na. Pila na katuig nangalagad sa Ginoo, nagpabilin paghihapong wa mo tubo. Unsa man na, kung bata pa, 5 na katuig, bata pa, unya, di paghihapon kalakaw, unsa man inyong ikasulti ana? Ha? Abnormal. Unya, gusto ta nga atawgon ta sa atong pagpangalagad, abnormal. Di pa ta makabarog sa atong kaugalingon nga gibarugan. Amen? Ginatudloan na ta, ginabansay ta, gikan sa atong pagdawat sa kaluwasan, pagpabautismo na to, gitudloan na ta, hinay-hinay sa pulong sa Ginoo, niabot nag 5 katuig, niabot nag 7, 8, 10, hangtod niabot na og taas-taas ng katuigan. Pero nagpabilin paghihapon mga kaigsunan sa pagkinabuhing binata. Unsa may ikasulti nato ni ana? Bisan sa atong kaugalingon, pangutan ay imong kaugalingon, unsa may imong ikasulti sa imong kaugalingon kung ingon ana ka karon nga wala paggihapoy paghamtong. Normal o abnormal? Kamuray nag-ingon ana.
So kinahanglan nga magtubo ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung sa gagmay pata nga mga bata, nagdidi pata, gipadidi, giatiman patag maayo. Pakaon, lugaw-lugaw, mga igsuon, hangtod, kanang uga-uga na nga, butangag sabaw. Di ba, Brad Berto? Hangtod, paingkit-ingkito na to, bis ka nang gahi-gahi na. Kung sopas ba ron, naman mo nagpaingkit. Hangtod yun nga, makakaon, nagid na siya gahi. Dili, kay ang bata mo balik og balik didi. Tagaan na lang naggalon, punaan naggatas, di ba? Kinahanglan nga magtubo ta mga igsuon. Amen. Praise God. Walay bata nga magpabilin siya nga inguni anak kanunay. Nabay tao nga nagkinahanglan nga dili siyang mutubo. Nabay tao na nangandoy nga gusto niya nga pirmamintira siya bata. Na ba? Di ba? Wa man diri si Brad Jerome. Sa una, tanaw niya putot manggid siya. Ngita siya diskarte ba? Iya ba yan ang gishare? Basig inyo nang ma-apply sa inyong kaugalingon. Gusto niya nga mutubo siya. Kuha siya kanang pinutlan ko og saging ba? Nagtuba og saging. Di ba mo tubig man na? Mo daw na iyang giinom ba? Kay taas ba ang saging? Gituuhan pud na niya. Tanawa, di ni taas si Jerome. Kini bang pagtuo nato, kung kulang tag pagtuo, mao na dili ta motubo. Tanawa iyang gihimo. Di nitubo siya tanawa ng iyang height. Sa una gamay kay na, di ba? Ni apel na siya sa isusi. Ang iyang edad 15 pero gamay pa. Ni apel siya didto, di na ba yan ang isusi ng mga edad o 15? Apel gyapon siya didto. Pero natingala ramang kuningan titaas na magkalit, naa yang sikreto. Di naman na, pwede mabakwi kay nitaas naman gid siya. Pero sa una, kakita man gyud mo, di ba? Kakita mo? Gamay na si Jerome. Ang lawas anak, basta gamay gyud. Mo na nga, sa atong pagpangalagad sa atong Ginoo, gikinahanglan gyud nga atong buhaton, ang atong gituohan, kay nakadungog man ta sa pulong sa Ginoo, buhaton nato, tuohan nato mga igsuon, dako kay nagkahimuan, magtubo ta diha sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Atong palakpakan ang atong Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Dili ta makabaton og kaluwasan mga igsuonan kung wala ni mga butanga, dili nato ni pagabuhaton mga igsuon. Kung wala ni gibuhat sa atong buhi nga Dios ang tanan nga atong ginahisgutan, dili ta makabaton og kaluwasan. Ingon ni ana usab kita nga nangalagad sa atong buhi nga Dios. Kung dili nato ni i-aplikar nga mga pagtulon-an sa atong kinabuhi, walay mga pag-antos, walay pagpailob, walay pagbuhat og pagkabalaan mga igsuon, dili gyud ta makabaton og kaluwasan. Amen. Kitang tanan nga makasabot na. Ibutang sa inyong huna-huna. Gihigugma ta sa atong Ginoo. Gihigugma ka sa Ginoo. Gihigugma ko sa atong Ginoo. Ang Ginoo wala naglantaw og kaalautan. Wala naglantaw ang Ginoo nga para ikaw mapakyas. Apan ang gilantaw sa Ginoo nga makabatuntag kinabuhing walay katapusan. Makabatunta og kaluwasan mga igsuon. Mo na nga iyang gihimo ang tanan mga kaigsuonan. Sa ato pong kinabuhi, kung gusto nimo og kaluwasan, kinabuhing walay katapusan, buhata ang tanan nga ipabuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dili lisod mga kaigsuonan ang pagsunod o pagbuhat sa gustong ipabuhat sa Ginoo kung naatay paghigugma sa atong buhi nga Dios. Amen. Tanan nga nahigugma sa atong Ginoo ay palakpak ang mga kamot mga igsuon. Hallelujah. Kita ang leader sa atong kaugalingon. Kita ang nagdumala sa atong kaugalingon. Kung unsa ang atong desisyon, maunay matuman uban sa tabang sa Ginoo mga kaigsuonan. Busa kung ang imong gihuna-huna karon ang pagpangalagad sa Ginoo, ialagad ang imong kaugalingon diha sa atong Ginoo. Kay bisag unsaon pa pagdasig ang atong kaugalingon, kung dili ta manumbaling mga kaigsuonan sa mga pagtudlo sa Ginoo, dili gyud na mahitabo mga kaigsuonan sa atong kinabuhi. Grabe ng pangugat sa atong mga pastor, sa atong mga Sunday school teachers, pagtudlo mga kaigsuonan, kung dili nato i-aplikar ang mga pagtudlo sa pulong sa Ginoo, dili nato i-adapt mga kaigsuonan ang mga pagtulunan nga atong nadunggan mga kaigsuonan, praise God, dili gyud nato mabatunan
ang kaluwasan. Kay kita man ang leader sa atong kaugalingon. Kita ang nagtimon, kita ang nagbaniho sa atong kaugalingon kung asa ta padulong mga igsoon. Amen? Bisan og gisultihan mo karon sa pulong sa Dios, walay makabuot sa inyong kaugalingon kung unsay inyong pagabuhaton. Gawas sa inyong desisyon. Pero hinumdumi, kung magdesisyon ta mga kaigsuonan, gitagaan tag kagawasan sa Ginoo, pero moabot ang panahon kung ang atong pagdesisyon dili sa kabubuton sa Ginoo, moabot ang panahon dili na pud ta makabuot kung asa ta ibutang sa Ginoo. Amen. Duhara ka dapit ang padulngan sa tao. Dapit sa kahayahay o dapit sa kasakit. Dili ta mo pili og kasakit gyud mga igsoon. Wala gyud tao nga mo pili og kasakit. Ang pilion sa Ginoo, ang pilion nato mga kaigsunan nga ang Ginoo gyud maoy mohari sa tong kinabuhi nga kalipay gyud ang atong madawatan mga kaigsunan. Kinabuhing walay katapusan. Magkalipay ta mga kaigsunan sa dapit nga giandam sa atong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ipakita ang imong kaugalingon ingon nga panag-ingnan mga kaigsuonan. Daghang mga tao nga naglantaw kanato. Bisan maglakaw ta sa dalan mga igsuon, naanay mo lantaw kanato. Kita Kristohanon. Mutan-aw na sila kung unsa ang atong pagkinabuhi mga kaigsuonan. Likayi ang pagbuhat nga makapasakit diha sa atong Ginoo. Abi ninyo og ang Ginoo dili masakit kung kita magpabadlong. Masakit ang Ginoo. Di lang mo istorya ang Ginoo mga igsuon. Pero musugot kag sa dili moabot ang panahon nga ang imong gihimo nga pasakit sa Ginoo kay gihigugma man ka sa Ginoo, wala may ginikanan nga malipay kung magpabadlong iyang anak. Malipay ba mo mga ginikanan? Walay malipay. Walay malipay nga ginikanan kung ang iyang mga anak magpabadlong. Muhimo gid na siya mga pamaagi mga igsoon. Muhimo na siya mga pagbadlong ang mga ginikanan nga nahigugma sa iyang mga anak. Ingon ni ana pod ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Dili malipay kung ang iyang mga kanakan anaa kanunay nagpabadlong, moabot gyud ang panahon badlongon ta sa atong Ginoo. Kastigoon ta sa Ginoo abi ninyo mga igsoon og sayon og dili bag sakit ang pagkastigo sa Ginoo. Dili basta-basta mga kaigsuonan. Dili lalim kung badlongon ta sa atong Ginoo. Dili nato paabuton nga moabot na ang mga pagbadlong sa Ginoo mga kaigsuonan. Kay lisod na kaayo kung mga badlongan ta sa atong Ginoo kay sakit kaayo mga kaigsuonan. Usahay og dili pa gid madala kamatayon mga kaigsuonan ang sangputan. Nabitaw na hitabo mga kaigsuonan part sa sword. Ang ginikanan grabe ng tudlo. Day ayaw gyud og apil-apil sa barkada, ayaw paglakaw sa kagabion. Kay diha sa kagabion ana ang kadelikado. Kay ang nagpuyo diha sa kangitngit. Dili gyud na mga maayo, mga dautan ang nagpuyo sa kangitngit. Dili gyud maminaw. Kay basta nakuan na gyud sa barkada kay nang na-in love na siya sa barkada, dili niya dali nga mabiyaan. Kani bang atong gusto di ba dili nato dali nga mabiyaan kaning naanda na nato. So kadto nga babae gina pahimangnoan gyud kanunay sa ginikanan. So pakyud pagkatulog na nila mga igsuon ang batan-on nga babae ang iyang gibantayan ang iyang mga ginikanan. Nilakaw siya, wala mananghid, hinay-hinay gid siya lakaw kay para mo adto sa diskuhan. Mao man ay hilig sa mga batan-on nga way pagpangalagad matinud-anon sa Ginoo. Didto siya og sa diha nga niadto siya diskuhan. Naadayoy inom-inom man ng mga igsuon. Apil siya inom-inom didto. Kadto siya Kristohanong badlungon. Amen. Naday Kristohanong badlungon? Dili gyud siguro to Kristohanon kay ang Kristohanon matinud-anon man gyud. So badlungon gyud to siya. Musimba lang siguro to siya pero badlungon gyud. Kay ang Kristohanon dili badlungon. Amen. Tanang Kristohanon mo yung amen. Kanang badlungon di gyud na Kristohanon. Wa man siya naminaw abi ninyo mga igsuon. Nahitabo gihagad siya sa iyang mga barkada nga duha ka lalaki. Didto paingon sa hilit, didto sa basakan. Didto ra siya gikalingawan ug gipatay mga igsoon pagkabuntag sayo. Di na nila maistorya kay ngano man patay na. Sumuonay usa
kabutang nga delikado sa dili maminaw og mga panambagon mga igsuon. Kay ang mapsangputan sa mga taong dili maminaw panambagon sa ginikanan, kay ang ginikanan mga igsuon nagtambag na para sa kaayuhan sa iyang mga kaanakan, para sa iyang maayong kaugmaon, uwahin na ang tanan mga igsuon. Namatay siyang way kasiguruhan ang kinabuhi. Muna nga sa atong kinabuhi, kita gihigugma sa Ginoo. Gimahal ta sa Ginoo. Gipahimangnuan ta sa Ginoo, gibadlong ta sa Ginoo, sa angayan natong pagabuhaton, gitudloan ta sa Ginoo. Ayaw ipalabay nga kawang ang mga pulong sa Dios nga nagtudlo kanato sa angayan natong pagabuhaton aron makaabot ta, hallelujah, sa dapit diin atong gitinguha nga makapuyo ta mga kaigsuonan, hallelujah, sa giandam sa Dios nga maong puloy-anan didto sa langit mga kaigsuonan. Praise God. Hayahay dito, wala na init mga igsuon. Diri kinahanglan tagpaypay dito sa langit, wala na paypay nga naman kondisyon na ang dapit nga ipahimutangan sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Mo nang kikinahanglan para makaadto ta dito sa ibuhaton, muantos ta. Mulahutay ta, musakripisyo ta. Ang butang nga atong gitinguha mga igsoon, maangko nato na pero moagi pa ta og mga pag-antos. Moagi pa tag mga pagsakripisyo. Di ba, Brother Wilmore? Naangko ni Mos Zayzay pero ni antos sa ka. Daghan pa kag nagasto ba? Oh. Kaning yang people, daghan magmagasto. Maningkamot na makahatag para malipay lang ka. Pero kaning wala makahatag, wa na'y gugma. Uy, wa sila naningog. Tinuod ba ya? Ang paghatag mo ba yan ay simbolo nga nahigugma ka, di ba, Brother John? Muhatag kag insakto sa imong asawa, kay nahigugma ka, di ka gusto mag-uol, tagaan ni mong saktong budget. Ang asawa pod, para malipay, muhatag siyag maayong pagserbisyo. Lungagan og maayo, pakanon og maayo, kay nagkugi siyag maayo. Ana ra man na vice versa. Kaning way hatag-hatag. Way gugma. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kung tinuod kang nahigugma, ihatag ang imong kaugalingon ngadto sa atong buhi nga Dios mga igsuon. Hallelujah. Ayaw na pagbuot sa imong kaugalingon. Pagdili na bitaw ta magbuot sa atong kaugalingon, kay ang Ginoo nay magbuot sa atong kaugalingon. Abi ninyo, kung naay atong buluhaton, unya naay buluhaton sa Ginoo, unaha ang buluhaton sa Ginoo. Seek ye first the kingdom of God. Amen. And His righteousness, and all these things shall be added unto you. Dili nimo unahon ang pagpangita sa gingharian sa langit ug ang pagkamatarong. Dili ka mo simba kay unahon nimo ang mga butang ning kalibutan kay para nga matagbo ang imong panginahanglan. Praise God. Abi ninyo ang pulong sa Ginoo dili pwede natong tuison. Mo nay kanta nga nagingon, kung utangon mo ang adlaw sa Dios, kung utangon mo ang adlaw sa Dios, kuhaon sa Dios ang imong bahin, maninguha kang makaginansya. Pagbalansi pa, alkansi ka. Amen. Kay ginsa man ang nagbuot ang Ginoo man mga igsuon. Busa unaha gyud pagpangita ang gingharian sa langit mga kaigsunan. Dili na ta magbuot moingon ta nga Lord, I love you Lord. I want to serve you Lord. Unya panahon nga kung nanay buluhaton sa Ginoo moingon na ka nga Lord, dili sa ko kay importante kaayo ni. Oh. Bot pasabot mga kaigsunan, kita ra gihapon ang nagbuot sa atong kaugalingon. Dili ta magbuot sa atong kaugalingon kung ato nang ihatag ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. God, ikaw na ang bahala sa akong kinabuhi. Sunda ang kabubuton sa Ginoo, di ba? I-bless ka sa Ginoo mga igsuon. Praise God. Atong daygon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Bisan asa ta dapit, bisan asa ta paingon mga igsuon, unsa may atong mga buluhaton, pamalandungi ang pagkamaayo sa Ginoo mga kaigsuonan. Buhata, hallelujah, ang pagpahimuot
kanunay sa Ginoo. Ayaw pagpabadlong, dili kay panahon ra mga kaigsunan nga naay makakita sa imo, magbuhat kag pagkamatarong. Pero kung wala na makakita nimo, magbuhat na ka og dili maayo. Ayaw mga igsuon, kay ang Dios anaa sa tanang dapit. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ang atong tema, ipakita ang imong kaugalingon ingon nga panag-ingnan sa maayong binuhatan mga igsuon. Manindog tang tanan, praise God. Ako mga panghinaot mga kaigsunan nga ang pulong sa Dios, hallelujah, ato ning ma-apply sa atong kaugalingon nga sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw mga kaigsuonan, mahimo tang panag-ingnan. Daghang mga tao naglantaw nato mga igsuon, bisag unsaon nato pagpaningkamot usahay na apagyoy mohimo sa ato og dili maayo mga kaigsuonan. Pero sige lang, kay ang Dios nahibalo og nasayod ni ining tanan. Pailob antos lang mga kaigsuonan, lahutay lang sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Kay diha nimo maangkin ang tinuod nga kalipay mga kaigsuonan. Praise God, gihigugma sa buhi nga Dios. Wala ta niya pasagdi, padayon lang mga kaigsuonan. Paglantaw sa unahan, ayaw paglingi sa imong tapad o sa imong kauban kung unsa siya. Ang imong lantawon ang Ginoo nga matinud-anon sa atong kinabuhi. Atong awiton ng awit ni nagaingon, hallelujah, awit sa gugma samtang magapangita tagdapit mga igsuon, makiistorya ta sa atong Ginoo. Pakayoon nato, hallelujah, ang giya sa Ginoo kanunay anaa sa atong kinabuhi. Praise God. Sa tinuod lang ko sa paghigugma nimo, tungod sa kipakita mo nagugma ka nako, ingon sa dili ako mahimutang malayo kanimo, sa dili mubiya kanimo. Sa tinuod lang ibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako, ingon sa dili ako mahimutang kung malayo kanimo, busa iniyog dili ako mubiya kanimo Ginoo. Bisan wala kita makita, apan nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Dios nga akong ialagaran. Bisan ako makasasala, di mo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaling o pasalamat. Sa tinuod lang ibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa kipakita mo nagugma ka nako. Pagalandungi ang dakong gugma sa Ginoo sa imong kinabuhi o igsuon. Ang mga pag-antos nga gihimo sa atong buhi nga Dios, hallelujah, nga bisan siya dili makagsasala pero yan gihimo mga kaigsuonan. Ang pag-antos pa sa sakripisyo tungod sa iyang gugma manatong mga kaigsuonan, hallelujah. Wala tayong kapalo sa pagkamaayo paghigugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang ipangayo sa atong Ginoo nga moalagad ta niya para makabatot ng kaluwasan. Mula upay ta mo antos na, hallelujah. Unsa man ang atong kailangan kamo, dili ta mobiya o dili ta mo question sa atong Ginoo, hallelujah. Buhi ka nga Dios nga akong ialagaran. Bisan ako makasasala, di mo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaig o pasalamat.
wala kita makita, nakita ko ang pagtuon. Buhay ka na Diyos nga akong ialagara. Bisan ako makasasala, iwan kong ipakaway sala. Tapos ka sa kanang pagdaig o pasalamat. Salamat sa grasya o kaloob salamat sa buong mo nawa'y paglupan. Nagluwas mo ako sa kanya, magkasasala, Ginoo. Bisan walang kita makita, Ama, nakita mo ako. Buhay ka na Diyos nga akong ialagara. Bisan ako makasasala, di mo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Tapos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Tapos na sa tanang pagdaig o pasalamat. Hallelujah. Let's worship the Lord. Hallelujah. Yes, thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Bisan kita makasasala, apan iyatang ipakaway sala, nga kita tana ang angayng silutan, pero ang Dios, hallelujah, mo'y gisilutan. Praise God. Tungod kay gihigog mata sa atong buhi kay Dios, giantos niya ang tanan mga kaigsunan mo, na itakos gani mong pasalamatan sa Ginoo, nga sa kadaghan sa tao sa kalibutan usa ka nagisakripisyuhan sa Ginoo, hallelujah, aron ikaw makabaton og kaluwasan mga igsuon. Praise God. Ug nining mga takna karon, hallelujah, samtang maato ta sa pagtemporary pagtapos sa atong buluhaton. Atong awiton ang awit nga nagaingon, imo ang himaya ug kadungganan. Praise God. Ug akong gihangyo si Brother Robert Tipipan sa mga pag-ampo. Imo ang himaya ug kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo na'y gungo. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo na'y gungo. Hanan ka, milagroso ka na Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Hanan ka, milagroso ka na Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Hanan ka, milagroso ka na Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Damhanan ka, milagroso ka na Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Yes, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah, hallelujah. Dalay ko sa libahan ng mga Diyos ni takna sa kautuloy ng God. Salamat sa pagiguban nimo sa matagusan ng mga kinibuhi Ginoong Dios. Salamat sa imong mga pulong o God.
Hallelujah, kung mga pagampo ni kanimo Ginoong Dios, sa mga pulunga ang mundo Ginoong Dios, sa kanimo matipigan sa matag usa ng makasing-kasing. Tuloy kami Ginoong Dios, hallelujah, sa pagsubay sa imong kabubuton o God. Sa Ginoong Dios, hallelujah. Lain sa mga simana Ginoong Dios sa pagpanikamot, hallelujah, samtang kami nakinabuhi ni kalibutan o God. Biyahe kami Ginoong Dios, imong lagyanan Ginoong Dios, hallelujah. I pray o God, hallelujah, bless sa tanang mga kaigsuunan. Hallelujah, samtang kami magpalayan sa pag-alaga ni kanimo Ginoong Dios. Maraming salamat o God. Be with us always, my God. In Jesus may pray. Amen. Everybody say amen. Everybody says in Jesus' name. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can sing you glory and the yes, I love you with the love of the Lord. Sa Panginoon,